Sa ato nga ebanghelyo karon gisultihan ni Jesus ang iyang mga tinun-an direkta nga inikabot niya didto sa Jerusalem. Dakpon siya itugyan sa mga kadagkuan sa mga pari o mga magtutudlo sa balaod. Pagkatapos hukman siya sa kamatayon, itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo, bugal-bugalan, ilansang sa krus, o sa ikatulo kaadlaw banhawon siya. So prangka si Jesus nga misulti unsay iyang dangatan pag-abot ngadto sa syudad sa Jerusalem. Apan ang mga tinun-an wala sila mamati niini. Kana bitong when you talk about suffering, when you talk about sacrifice, when you talk about something nga dili nimo ganahan nga topic, i-divert nimo ang imong huna-huna ngadto sa lain. So maminaw ka, for example there's a speaker and then wa ka kauyon sa gisulti sa speaker, ang imong huna-huna imong isimang ngadto sa lain. Nganuman tungod kay ang kinaiya sa tao dili ta ganahan nga mag-antos. Kung pwede pa lang ang pag-antos atong i-delete sa atong kinabuhi. And that what we would like to happen. Muna atong gusto nga no pain, no suffering, no sacrifice nga life. Muna ang mga tinun-an instead of understanding unsay giingon ni Jesus, na-focus sila sa iyang giingon nga pagpasakit, sa iyang giingon nga patyon siya. Nakalimot sila o wala na sila mo-focus unsay sumpay. The last thing is banhawon sa ikatulo kaadlaw. Na-stuck up sila anang suffering. Unya, imbes nga ilang sabton, here is the mother of James and John. Miduol kang Jesus with a request. Mingon siya nga, kung mulingkod na gani ka sa imong trono, kung maghari na ka, ayaw taon kalimti akong mga anak, palingkura taon sila sa imong tuo o sa imong wala. Ito bag si Jesus, wa mo nakahibaw, wa mo kasayod, wa mo kasabot, unsay inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa nga akong imnon? Mingon sila, yes, makainom kami. Unsa man nga kupa ang gipasabot ni Jesus is a cup of sacrifice. Ang iyang pagpakamatay, pag-antos dito sa krus. Mo'y iyang gimin. But, makainom kami. And then, to answer them, mingon si Jesus, wa ko'y katungod kinsay pilion sa paglingkod, sa tuo o sa wala. Kini iya sa amahan. Nawala sila. Pagkatapos, nasuko ang napulo ka mga tinun-an sa nasayran nila nga si Tiago o si Juan uban si ilang mama miadto kang Jesus. Nasuko sila. Busa gitawag sila ni Jesus, silang tanan o gitudluan nga ang pagpangandoy sa makalibutanon nga gahom dili angay kanila. No? Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sondon. So giprangkahan sila ni Jesus nga ang paagi sa kalibutan dili angay sondon sa iyang mga tinun-an. Una silang tanan giistoryahan ni Jesus o giingnan nga kun usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. Kung buot kaninyo usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan magpaulipon siya sa tanan sama sa anak sa tao nga wala mo anhi aron alagaran kundili aron pag-alagad o pagluwas sa daghang tao. So mga igsuon, giprangkahan sila ni Jesus nga ang pagpangandoy sa pagkabantugan dili supak sa kabubuton sa Ginoo. Apan kining pangandoy sa pagkabantugan
dili sa paagi sa kalibutan, kundili sa paagi nga gimbutan sa Dios. O kining paagi nga gimbutan sa Dios diha sa pagpaubos, diha sa pag-alagad sa tanan. So, kung buot ka nga mahimo kang dako ani nga katilingban, be a servant. Ingon siya, mahimong inyong ulipon. Unya kung buot ka nga mahimong dungganan, kinahanglan mualagad sa tanan. So mao ni karon nga ang pangapangandoy sa mga tinun-an to have power. Unsa di ay kung naa kay power. Ang power is prone to abuse. Mao ni nahitabo karon sa kalibutan. You have power, you have guns, kas kalibutan, use your power to serve. Use your power, and you who have the power should become a servant. Servant. Dili magmamando, dili boss, kundili servant. Unsaon pagka-servant? Kinahanglan ang dunay power maglantaw sa kaayuhan sa mga tao nga iyang nasakupan, sa kaayuhan sa mga tao nga iyang gialagaran, dili sa kaayuhan sa iyang kaugalingong bulsa. Ang tao nga may power musunod sa gitawag natong mandato ni Jesus. Ang mandato ni Jesus, kung buot ka nga mahimong dako sa katilingban, buot ka mahimong inila sa katilingban, be a servant. Mao na nga kung naa kay power, naa kay title, mualagad ka, dili ka tigmando. Imong tan-awon ang kaayuhan sa imong katawhan, dili ang kaayuhan sa imong bulsa o sa imong pamilya. Mao ni kung naa kay power, kung sundo nato ang giingon ni Jesus, kita mamahimong iyang mga tinun-an. Mao na tungod karon kay mao nauso bitaw karon kay mga flood control projects, other projects, unya pangbutangan pa og mga ngalan, project of so and so, this project of so and so. May gani kay nanay anti-APAL law, pangtangtango na ang mga ngalan. Kay actually, dili man na ilang project, the project of the Republic of the Philippines, the project of the people of, nga naman, di magud na ilang kaugalingong kwarta nga gigamit diha pagpatukod sa project. Di man na para sa atong balay nga at kitay mugasto ang kanang project sa public kay ang mugasto ana kita pinaagi sa atong taxation. Ang atong tax gi-appropriate ani nga project unya kawatan pagayod. Ingon si Jesus, kung buot ka nga mahimong dako, be a servant, alagad, kutob sa imong mahimo. Nya manggiaway ra ba ning mga tao, sama aning mga tinun-an, nag-away sila, nasuko sila sa duha nga gusto makabaton og power kay sila po di ay nangandoy pod makabaton og power. Nag-away sila. Pag-away dito gitawag sila ni Jesus og giingnan, kanang inyong huna-huna makakalibutanon. Ang tinun-an kinahanglan maghuna-huna sa pag-alagad, dili sa pagbaton og power nga sama sa kalibutan. Kay ang power sa kalibutan gigamit aron pag-abusar, gigamit aron pag-oppress, gigamit aron paghari-hari sa kalibutan. Mao na karon sugod-sugod na pug binumbahay, gira, nganuman buo dunay intention nga muhari aning nasura tungod sa kanang gitawag tong mga resources, natural resources nga gustong angkunon. Dili maayo. Busa magampo gayud kita alang sa kahusay o kalinaw sa atong kalibutan karon. Manindog kita ang tanan og atong ipadangat ang atong mga pangaliya.